Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadong Pasko, di ay Happy New Year ninyo diha may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Di man jud ko politician may gala. Di ko gusto maapil-apil sa politika pero kung naa gani tao magistorya og imong kilaktisin ba? O tanaw mo siya ba kung mahimo ba gyud na niya iyang istorya ba? Sukad-sukad sa pagkatao na ko ba? Ang ilagyo ko na, sige, fight corruption. Sos in town, nakaabot man yung ko ni makapagal mahigala. Before pa ni Marcos ba? Inganan ako katigulang ha? Pero, yato, sige na istorya sa makapagala ng corruption. Wala. Kaya ba dahil ni mo? Ang corruption mahigala, sukad-sukad pa sa Biblia. Kabalo masiguro mga kaunom na kung ibasa cover to cover ang Biblia. Dito, grabe ang corruption. Panahon pa nila Moses, panahon pa nila Abraham, grabe. Unya, here comes Pacquiao, na i-promise niya nga corruption iyang targeton. Ay ambot lang ninyo. Kung na ay intablado mo storya nga politician, mo ingon nga, inganaw na ako ni pagtanggal sa corruption. Tanay, no? Mutuog yun ko niya ba? Mutuog yun ko niya. Katabi taong pag-eleksyon na ito kang digong. Sa tanang mga presidentiables ba? Puro sila nga unsa pa istorya diya tanan di. Tanaw ang tao. Di, wala, maminaw. Pero nag-istorya si digong o corruption. Medyo naminaw ta ba? Pero wala, gyapon. Murag na gina sa atong pagkatao may gala. Human failure na siya. There's no way nga makorek ng corruption. Wala yun. Adam and Eve pabitaw gihapon naman ay corruption. So, ambot lang sa inyo pero di jud ko mobilig og tao nga may istorya nga I will fight corruption pero masaon niya nga inherent naman na siya sa mo man ang utok sa tao may nga corrupt yun. Wala choice. So, ambot ninyo, kung matuo ba mo ana. Second, naay sige istorya nga bagong strain sa COVID-19. Unsa may mahimo ninyo, di ba? Unsa may mahimo ninyo? Naaba mo ay solusyon nga bago? Wala. May istorya kani tuyaw na kayo. Unsa man gipanghadlok lang mo yung tao nga mga manang. Unsa man sa inyo? Nisamot na mo kahadlok, magkurog-kurog na mo sa inyong kalsunsilyo, wala ako'y mahimo. Di ba? Maura ta, antod na ta dirianin ko, kaning face mask, face shield, social distancing, sos in town, Santa Cruz de Igos. Katong pandemic sa 1665, mahigala, maoto, makita ninyo nga, wag yun, zero balance ang tao, wala gi panglaban ba? Pag-abot sa katong Middle Ages nga pandemic, noon ultimo si Henry VIII sa King of England, wala nagkulong siya ang kwarto, di na siya magawas. Nya di pa gani siya, mukhaon gani siya. Ang iyang mga ang iyang mga gamit dili gunitan sa mga kusinero. Wala gyud. Basta gunitan sa kusinero, putol ang kamot dayon. Tiaw. Ito, nabuhi si Henry VIII, yung kasawag katulo. Karon ato Spanish flu. Wala unsa kay diferensya sa ato COVID-19 karon ug katong mga pandemic sa una? Wala. Wala kay diferensya may gala. So, the biggest good nga nangamatay atong pandemic may gala dili ning Spanish flu. 50 million wala katog yung bubonic plague sa una sa Europe nga sus di may hapoy. Namingaw gyud tibok Europe. Namingaw. Kung misulti kag isa ka syudad, Davao City, makita nimo mga pila lang kabuok na bilin lakaw-lakaw. Una lang nga dako kay London may gala.
Tako kay ng London. Sus, layo ra kay tani Davao City oy. Ha? Layo ra kay ng Metro Manila, 5 miles sus in town kagamay ana. Ang London grabe. Murag sardinas na ilang mga balay-balay dito sa una kay tuwa man naghansak tong tanan pagka imperial kuan na ang London. So milyon-milyon nito pagka-igo sa pandemic sa bubonic plague, Middle Ages. Di lang ka siguro 100 million may galaki. Wala may statistics sa una, may tigihap og tao. Basta makita nimo kung kabalo lang gyud mo sa mga mubasa lang mo ka ng history. Ang Europe, kuha na siya, karatela, puno-puno patay. Puno-puno ginagpatay. Ang trabaho, naalang yung trabaho ato nga 4 o 5 kartilya may galaw, kargag patay. Kaya makita man nimo dito sa kalsada, magbuyod, patay na siya tanan. Unya, dili makaya sa kung caretaker, katong mga ikuha sa mga patay. Dili kaya. Unya, tanan na tao dito, tuwa dito sa ilang mga balay, unya, patay po. Ingana ang senaryo sa una may galaw. Sa bubonic plague. So, ang mga tao sa una, wala na lang mahimo. Hangad sa langit ba? Napay uban nga naay sa Christianity, sa mga Jew, sa mga Israeli nga religion, balik nila itong mga Passover ritual. Katong magbutang-butang mong pula nga na pintura akan ng color dito silang pirtahan. Pangadji dito. Kaya po, basta lagi ang estimate sa namatay sa bubonic plague, di lang mubaba og 100 million. Basta halos katunga ang population, 2/3 sa population sa Europe. 2/3 sa population sa Europe patay. Kung pila ka milyon gipatay ni Hitler sa una may gala sa World War II. Layo kayo. Basta lagi nikalitlag kamingaw ang Europe. Mati sentro sa una. Tanan commerce, tanan negosyo, tanan sa Europe man. Pagka Spanish flu, gamay ra ka ito. Gamay ra gid compared itong sa bubonic plague. So, kita sa may ka-diferensya nato karon ug sa ila dito. Itong mga bubonic plague, katong Spanish flu, katong na pandemic sa 1665 pala panahon ni Newton. Kailabang mo Newton mga manang. The theory of gravity. Basta dili mo himasa yan mo ka yan mo kay balo ba. Itong panahon na nag-plague sila may pandemic. Si Isaac Newton, nagkulong siya ang kwarto. Ito niya na imbento ang calculus. Tiyaw, maka-imbento ka arithmetic. Calculus. Tiyaw mo na, way gawas-gawas na lang. Mga lang yun panglaban nato ni Magala. Maski sa karon, pustahan na ita, maabot ng bakuna sa ato dito sa Pilipinas. Naka-order naman daw almost 20 million ka vaccine sa Pfizer. Kaya gihulga man digong ang Pfizer ron. Sige, walay BFA. Walay BFA kung dili mo magpadala og vaccine. Pila ka oras lang minut. Nagala. Padala dahil vaccine ng Pfizer, apply na yun. Anak naman na kwartahay. Kung naman di ay, hulga naman dahil na itong himuon para gusto ninyo. Pero problema lagi may gala. Kani prangka agad pag-istorya kay, siyempre, kay malugyo ko kung saan paghimong bakuna may gala. Muna yung main problem kay, ang long-term side effect, wala sila kay balo. Meaning sa long-term may gala, long-term sabot nga, injection ng kakaroon, okay ka. 1 year, 2 years, wala pa kaya ang immune system, itong immune system, may gala, mo-form na siya o ka ng side effect. Side effect, ako istorya na. Mo-form na siya side effect. Hinay-hinay, dili bigla. Mayroon nga, maburot na dayon ang imong ilong, o kundi doble na imong mata, upat na imong mata, o ay imong dalunggan maupat na dayon sa pila ka bulan. Dili nga na.
Ang pinaka-rapid yun nga reaction sa usa ka bakuna, kay manggawas ang lusay. Yeah, it takes time. Usually may gala taas yun kay mga 6 months to 1 year. Yeah, pila lang ka bulan in taong gitrial ang bakuna. Unya, ang kanila bagyong kusog kay ng istorya ni may gala. Kada bang mo believe hook, line, and sinker. So may pasabot na sa English may gala. Sabi ni saya. Gitulo na ang taga. Giapil pag yun ang katong nylon. Pati po ang bingwit. Giapil na. Gikaon, walang isda. Walay huna-huna. Pero, kanilagi, panahon na guni siya sa kanang gumagala. Kanang no choice ganita. Wala tayong panglaban. Wala gid tayong panglaban. Kung musunod ta sa atong mga Spanish flu, panahon sa pandemic, bubonic plague, parehagya po sa una nga milyon-milyon mga matay. Pero ang nag-imbento aning COVID-19 may gala, may yung purpose. So ang mga ego gyud katong mga tao nga wagoy kabuga. Kaning mga dato ego ra man yung adto sa ilang rest house. Dito magtago. Pwede ta pila ka tuig sila dito nga dili ma-expose sa COVID-19. Di sila ibuhi. Kita ng tao nga pobre, kada minuto expose. Murag ka ng film pa sa picture. Expose, kada minuto expose. Wala yun tayo mahingwana ba? Kay, kung nakadungdong mo sa akong istorya itong March, April, May, ang COVID-19 cannot be prevented 100% sa face mask. Ang ma-prevent lang yun nga 30 to 40%. Unsa may akong base ana mga doktor naka-face mask na, naka-face shield na, naka-PPE na, takdan lang gyapon. Nag-virtual reunion man mi sa akong mga classmate gahapon. Atong gahapon lagi. Ato dayong Sabado. Nagkuan mi nagstorya mi. Tibok kalibutan may gala kay ako mga classmate. Tuwa man sa Amerika, to sa Europe, to sa pabato na sila. Istorya mi sa reunion gihapon namo kay mga tiguang na guni. So, ang istorya sa ilang may gala. Ngayon sila nga daghan sa ila na ICU, nasulod sa ospital. Una-una na mga doktor na siya nga bagiitan ng kay sa Amerika. Tuwa sa ICU, nasulod. May isa pa gani na akong classmate may gala kay niadtog Amerika kay ingon nila gamay ra daw COVID dito, pag-abot dito. Igo. Di ICU sa New York. Ang lagi, hapit pag siya mamatay. Ay gani kay medyo milagro may gala kay nabuhi pa siya pero ang iya pong misis kay classmate muna mo yung misis naigo po, positive po pero wala siya kay simptomas. So mura to sa Amerika may galawa, may katabang. So siya dadala pagkaon, maski pag snow may gala, adbot siya sa ospital, dalalag pagkaon, unsa ba, sa support sa iyang bana, piting paita lagi daw, mao dito, pagkahungman nga naayo sila, namuli sila sa Pilipinas, mao lagi na, muna akong gingon sa inyo nga, anywhere, bisag asa mo pa ingon may gala, igo, yun mo yun. Wala man tayo laing pagi anay may gala. Wala tayo laing pagi. Ako yun siyang sumada na ako may gala. So kay ma-advise na ako sa inyo. Nga kon ba? Kanang bang mahimo ba? Tangible. Mahimo ba? Nga dili ba ingon nga mga highfalutin suggestions sa in English pa. Mga sa una may gala nga akong teacher sa English. Grabe. Manggawas na mga falutin. So, unsay akong unsay akong nakita sa akong paagi may gala kay alangan mag-istorya ko sa inyo about ng paagi sa uban. Puro lang face mask, puro lang face shield, puro lang wash your hands, puro alcohol. Igo malagi gihapon mo. Nagasige paghapon, increase ang COVID-19. Quarantine dire, lucky dire. Usay na mo, wala.
So the only difference, my God, the only difference yun nato, katong nag-survive o katong naigo sa COVID-19, ang atong immunity. Wala ra bagyo'y pagkaon, may gala. Wala ra bagyo'y vitamin, may gala. Wala ra bagyo'y unsay mahimo ninyo nga mo-increase inyong immunity. Di, wala gyud makahimo, wala gyud maka-manipulate sa immunity nato, may gala. Kung naapa, apil ko inom na inyong vitamin diha o saba. Ha? Mainom yung gawin, pero wala. Uy, sus. Nothing. Wala gyud makapa-increase sa inyong immunity. Unsa may common sa katong nakasurvive nga frontliners sa diri sa ospital. Ngano na kunsa man sila? Nganong nakasurvive man sila? Ha? Number 1 na sa may galaki, ako gini siyang gi-evaluate may galaki. Sa tanang gipanghimo ani mga tawhana nga frontliners nga nagaatubang og COVID-19. Number 1 jud is exercise. Ngano man ang exercise mo protekta sa inyo. Kaya ang una, pag exercise ninyo may gala, lakaw-lakaw lang. Ha? Gamay-gamay, dagan-dagan gamay. Ha? Basta, mura yung inyong ikuan inyong lawas, nga musukol ba? Ha? Mura ba ang preparasyon mo o boxing? Pero dili po din nga na, nga heavy yung kayo yun. Ayaw po din nga na, kay kamong tiguang, ay, kaya na ba dahil na mo, mag-utot-utot lang mo diha o mag-weights, dili. Kay exposure sa sunlight, sige maglakaw-lakaw, mo increase na ng inyong immunity ba? Sa exercise na ha? Ano man, ang exercise magunay gala, mo increase ang dagan sa imong kasing-kasing. Pag mukusog ng bomba sa imong kasing-kasing, manulot ng dugo sa tibuok, ha? Kinatumyan sa imong buhok, paingon, kinatumyan sa imong kuko. Muna siya makadeliver na siya o mga macrophages, mga white blood cells, makadeliver siya. Kaya mo na sila yung mga truck mo na sila nga nagkarga og immune system, immunity kanang atong dugo. So, by exercise, lakaw-lakaw lang gud. Ha? Medyo sington gamay ang singit. Kabalo mo makita ninyo nga ang inyong stamina mukusog. Kaya kasing-kasing man, mo stimulate man itong kasing-kasing o bumbag yun. Makita na ninyo, sige maglingkod. Tanawa, magkadugay, magkaluya. Ako ginagitisingan mga niaging simana may galaba. Kaya kitanaw na ako kay pag mo, dili lang ko mo lihok lang, nag-awake sa mga kuno, nag-arsa-arsa bugat. Lakaw-lakaw, sa kanaog, hagdanan. Nya, nagahimo gyud ko na every morning. Ha? Di kalit lang ko undang. Mga isa ka semana ragot. Sus, feel gyud ako may gala nga luya nang akong tuhod. Di ko katulog. Magsige lang kong mata-mata. Noon sa buang pila lang ko kaadlaw wala nag-exercise, ingani na. Pero noon, pagbalik na ko exercise dito na. Nawala ako panimuot. Kaya nabigla man, tiguang na god. Dili naman yung kasugapon akong kasing-kasing. So, napukan ko nawala akong utok. Nakakong ko. Grogi kay ko, may gani. Kaya ni akong anak, si basa-basa, itawag na ko, ikarga ko, ipahigda ko. Kaya kung wala pa, tumbag yun. Mo na siya nga, dili lagi pwede nga, dili constant ang exercise. Constant yun siya kada adlaw, every other day. Tagaan lang imong panahon ng imong lawas nga makarelax, makapahulay. Laban lagi sa itong mga edad na ito, may gala, mga above na mag 65, 66, diya kamo, kadaganan sa inyo, di man mo sports-minded. Ako, high school pa lang, sige, nagdula og bula, tanang bula, gidulaan. Ha? So, grabe lagi akong gihimo sa akong kinabuhi, may gala. Hangtod doon, pinakadakong bula o pinakagamay bula, gidula na ako na ba? Karon, jogging gamay. Ako karon di naman ko kagawas kay COVID man, treadmill ko. Lakaw-lakaw. Usahay. So, karga-karga o bugat. Pero masubraan kayo na ko, lipong ko. So, kamo, nga bago lang yun mo ng sugot, hinahinay. Igo lang ko mo maka-arsag, pila ka kilos.
Ako inungon, 10 kilos mo na akong ginakarga yun. Right and left, so 20. Pero mao lagi. Kaya mo na, naadad naman ko exercise. Pero kamo nga nagsugod mo, exercise yun mga manong. Ha? Kay daghan yung kayong benepisyo makuha ninyo sa exercise. Ha? Ayaw, sige mo kadungog, exercise. Unsa yung exercise mga manong? Lakaw-lakaw. Kanang lakaw-lakaw nga sa gawas. Daghan kayo yung benepisyo makuha na. Kanang mainitan mo. Ha? Lakaw-lakaw lang. Pila lang ka minutos, taas na kayo ng isa ka oras ba? Oo. Pagkahuman na, lingkod-lingkod. Pagkahuman, tanaw na yung mga medyo dugay-dugay na ka nakalingkod, kaya wala trabaho, tindog na po ka, lakaw-lakaw na po. Kaya ang sirkulasyon sa atong kasing-kasing may gala. Pag magtapol ka, tapol po siya. Mutapol ang kasing-kasing may gala. Imbis mo, bumba, paspas. Pasanang, may bawang ganyan yung awag yung exercise ba? Kaya nga no? Mutindog lang mo, paspas na yung kasing blog. Ano na dayon? Kana, sinyales na siya nga wag yung exercise ba? Kay supposed to be, pag tindog lang nimo, gikan sa normal nga, blog. Pagka tindog nimo nga normal, maayo kayo mga exercise, ano lang na siya? Blog. Kasabot ana siya nga normal yung response sa imong ginalihok. Supposed to be, wala na siya yung nga blog. Urag ka ng palyado nga diesel. So, kana siya indication yun na siya nga kumain. Gaya na siya nga magpaspas yung kasig-kasig samot, palpitation siya. Wala ka exercise yun. So, hinahinay. Lakaw. Wala ko nag-ingon sa inyo nga mag-dieta. Wala Kaon, karon panahon na, dili panahon, karon mag-dieta, mga manang. Kaon, yung eksakto kay lisod kayo ang imong ba? Ang gana sa kaon, lisod kayo pa'y taon. Matingala bitaw na akong misis may gala kay nanagoy mga daghang kayong sudan pero mingon man ko mams naibulad ya okay mo may makagana sa akong kaon ng bulad bulad mingon mo di man ka high blood wa ka mo kiyopi how many years na ko nag-inom antihypertensive pero kao ko bulad kung napagani uyap apites na wala akong ginaingon sa inyo may gala kung unsay akong gihimo sa akong sarili kay kaluy sa Diyos may gala. Adlaw man yung ko ma-expose sa COVID. Alangan, dagang kay ko tanawang pasyente. Di igo gyud permi. Protection ang gimo. Pero ang nakadiferensya kay mapayad jud ko pahimuan jud akong immunity akong lawas may gala. Tinod pa kani lalaman ko baba may gala. Katong magpabakuna ug katong wala nagpabakuna basta tan-aw nato kinsay ng mga matay mga siguro 5 years from now. Moabot ganyan ang panahon na nga tinuod akong istorya. Mangisi ko ba? Mangisi gyud ko gyud. Tan-awa giingnan ta mo sa una nga ingana. Tinuon mas astig man siguro sila. Sige, padayon na kay wala man. Kuha naman ko sila kanang knee-jerk reaction na gala, wala na sila laing solusyon nga maka-offer nila sa katawhan. Wala gyud. Maski ako kung ako ang naglingkod kang sa posisyon ni Digong, mayon ko bakuna na lang tatanan wala man tay protection kadaghanan siya tapulan man mo exercise. Wala bitaw. Sa pa bay laing protection nga sige mo panglingkod. Imbes sinuon nga na may panahon kay wala may trabaho, sige, pananaw TV, sige, tanaw cellphone. Wala gay paagi nga at least sington lang gamay ang singit. Wala So, kung wala gyud tay laing paagi, namatay tatanan ba? Basta anay pata, mas mabuhi tong nas probinsya kay sige maglakaw, wa may sakyanan. Sige maglakaw, sige trabaho, sige pangguna. Makita bitaw na sa mga pasyente may gala. Kaya makikistorya man ko sa mga pasyente. Katong tuwa sa bukid. Ngayon man sila, wa may COVID diri sa amo sa baryo no. Wala man isa ka buok. Okay, alangan. Sayo sa buntag mata. Gunit na guna. Sunod, lakaw diri, lakaw dito, mangdaro tanan, tanawa. Di, way COVID. Wala gyud pero kita naali sa syudad ay Santa Cruz Digos. Kadalihok face mask. Kadalihok alcohol. Kadalihok, unsa pa ba? Wala na. Kulang na lang tali. Kita ora nagipreso. So, mao na problema nato. Kaya wala man tay laging
paagi nga maka-go against COVID-19. Wala eh. Gusto rin lagi ta nga taas na gyud kayo ng mga tulo. Maski lang may ngog duha ka tuig nga manggawas na ng long-term side effects sa bakuna. So, mga tanong mo sa ako, Frank kagyod. Ikaw, Dok, di ka magpabakuna? Dili. Naay paagi na ko nga dili ko magpabakuna. Maingon man ko nga allergic ko ana kay naanay protein sa fetus o naanay protein sa gikan sa laing lugar, sa laing source. So, dili ko pa-inject. Kung di ko ninyo pasudlon sa mall nga wa ko'y certificate, ay lugo na lang day ko. Anong madto pa man kog mall o dili ka pasakyo ng plano. Dili ka mulupad, puyo lang ko sa balay. Wa puyo sa balay kay di man ko taga ang certificate kung i-mandatory yun nila. So, bahala mo. Buhi mo itag gihapon ko, puyo ko balay na ko. Mao na siya. Mumugos yun sila may gala. Dito na. Mag-atubang na tagkortiya ni mga sa human rights may gala. Right to movement. Freedom of choice. Daghang kay na siya ba? Daghang kay kong mga amigo nga lawyers nga dapig sa akong ginasulti may gala. Si Dr. Kagapi ini sa Dr. sa Kahanginan. Kanina lang. Mag-clinic ko karon may gala. 9 to 12. So, katong gusto na magpatuli, pwede. Pero, advice lang ko sa inyo, sayo yun. Kung gusto man mo magkonsulta sa ako, alas 8 naman, dagan na mo kay makita ta mo, alas 11 pa ba? Sa alas 12 pa yun. Okay man, kay mag-extend man ko sa akong clinic, hantun mahuman ako mo tanan, ayaw ko mo uli. So, pwede naman mag-appointment, may tawag, text lang. Ayaw na magtawag, text sa akong sekretary, 0995-221-8007. 0995-221-8007. Okay. Ang number day namo diri may gala is sa mong cellphone ba? 0995-414-2609. 0995-414-2609. Okay, masa tag text. Pwede nang daghan na gida ni. 0948-325-2383. Dok, tinuod bang calcium caltrate makabato daw sa kidney? Agdaw, minaw ko. Salamat. Tanan nga isulod sa inyong baba doy. Tanan. Gikan sa adobo paingon sa gulay. Naangyod siya potential nga mohimo og bato kay nga naman sila uric acid. Ang main nga ingredient sa bato sa kidney kay cholesterol o uric. So kung unsay inyong gibutang sa inyong isulod sa inyong baba, naagyo sila yung posibilidad nga mohimong bato sa kidney. Pati ang calcium. Samot na. Kay naa may calcium oxalate nga bato. Kana siya nga klase nga bato sa kidney, muna ay pinakagahi. May pambato sa imong kidney kay gahi pa. Mao na siya. So, kung di madlo ka mo imo kag bato sa kidney sa mainom kag calcium, ayo. Basi pag himo niya kag bato niya manangin na kadayon. Ayaw na lang inom. Anyway, ang essentials man ko sa atong lawas, daghang kay essential minerals, pero it doesn't mean nga mapugos mong inom. Daghang gani sa una pagani vitamins, daghang gani kay nabuhi, samot naka kung naay vitamins 0936-200-0224. Doc, 56 ko akong gibati magsakit batang. Connection paingon sa tiil unya maminhod. Try to gyapon ni siya doy, naipit nga ugat sa imong likod, dito sa imong hawak. Wala kay mahimo ana unless magpa-MRI. Ang next ana sa MRI, operasyon. Kung dili ka gusto, pain reliever lang in town hangtod sa ikamatay. 0997-924-6500.
Sir William Nidok, unsa ganitong pansamantalang tambal sa kinalutan, nagsamad sa pinaakan og tungaw, halos kada oras mga tol, baliwala ang alcohol. Please reply, Dok. Ang pinaakan sa tungaw doy, kamong wa kay ilang tungaw, mao na siyang tugok gagagmay kay nga kusog lukso, nga 1 foot ang ang lukso. Unay tungaw sa iro, tungaw sa iring, nay tungaw ang iring mga manong, basig wa mo kay bolo, tungaw sa ilaga. Kana siya gagmay kay na sila nga kuan, gagmay kay na sa insekto. Nya pula. Ya grabe kay mga kay maghimo man siya og kanang allergy sa iyang pinaakan. Munang katlog kay siya gyud. Ang makakuha na steroids in cream ra gyud, way lain. So hidhira na nimong steroids nga cream, na may pinakabarato is cortisol ointment. Kung tagaan mo sa parmasya, cortisol ointment. So kung di ba kanang sige kayo madungog ninyo sa radyo Dermovit, inudlod ninyo pagmaayo kay mura na maka against allergic reaction sa tungaw. Wala lain. Pwede po nimo lugiton tong pinaakan. Ora si Rambo, imong lugiton to pinaakan kay kana gyud. Ayaw gyud na, di na gina mo balik-balik. Pero kung napulo ka buka pinaakan po, niya dito pag sa imong itlog, bye-bye. 0919-573-9957. Sakit tuhod, nakuhaan na og tubig o sa injection na og steroid o gel, pero hakit gihapon naapil na sad ang usa ka tuhod. Ang pagi-ari doy, kabyuhan imong tuhod. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello. Hello, saya ato doy. Nalibot ko kayo imong diskutado no bakit ning mga pagkaon way kanang bulog pagkaon nga way pili-pili o niya kanang exercise mo gani gusto na ko nga masigutan ta. Kini ko ano ba kung tana na ko. Sa una way pili akong ginawa, Dok. Nya, Kaon bisan ko siya pero karon kanang mga lang Saudi na madawat. Normal ba lang ni, Dok? ana gyud basta magkatigulang ka doy. Basta magkatigulang, mamili na imong tutunlan ba? o mao lang yung may buluhan ni ko nga normal ba di una ni symptom mga murag na nanay sa di na maayo ni nga kuan. Di normal na ni, Dok. Ni normal lagi na siya kay wa pa koy nakitang tiguang nga dili pilian og pagkaon doy. So, una ka na mga isda sa tabang na sumbang ilaw-ilaw pa, tuslog na ng suka, pero karon di na dyan mo dawat ginawa doon ba? Mao lagi ang pang-ayo lang ana, masige kag inom og aslom, limonsito, kaong pineapple. Mura gina ipag-agi nga mobalik ang imong panglasa ba. Kay mamili Bisa gina. ng mga karni daw, mga taba, mga sibon, mga bata, di na madawat, di na manok, di na dyan, lagali na, di na dyan. Way lami gyud sa tinuod pa. Ha? Nawala gyud ang lasa. Ako bitaw nawala ba akong lasa? Bisag usaog luto eh. Basta lagi. Ako misyo yan, ang kumandok, kao kay ang amba, kudawat man yun, may lapan akong ulo niya, kumawas, lapan, ngitay na niya yung kuktuba. Mao. Bakit, ito na ito pa? Oh. Kini ito tayo, kung sana ko tuwa niya, kini matuwa, kami anak ko, lubang ang adlaw sa buko-buko, anak masaw, sinabas pa ba mo iskisal? Dok na, kada adlaw, nagusok, may kada adlaw, panlinyot mo. Dili na siguro kay mangkuan naman gud mo, kanang nagalihok naman mo. Ang kana akong exercise ginaingon kay nagpuyo sa syudad nga wa gani kakita og kanang kuan, yuta. Lagi kay naay natin sa pugas, naay natin masakan, ginugdangay ni anak, kay panlongon kayo. Mao. Lagi, kada inon ibog kay ko sa inyo dali kay gusto jud ko nga nga kun nabuhi ba sama man ang doktor man ko. May pag nag-farmer ko ba. Sa isinta kilos na pasin na sa ako, kumuwag na ginawa sa anak, sinasa pa ba pagdambil? May nga Di na. mga bukata. Di na. Tama na siya. Oh. Sige. Okay, salamat. Salamat, Dok. Salamat. Sa tinuod pa may gala. Kung panahon na maabot na mga 65,
gusto yun ka mo puyo og bukid ba kay maglakaw-lakaw lang ito ilalong kalubihan. Lingaw na kay kaanaw amot lang kay ako man ni dako man gugog bukid god. Nakuha na ako nadagma lang ko na imong doktor. Nadagma lang mo na imong doktor pero kung ako ipapilion, puyo ko bukid Okay. Wala mong free kay dito Way lockdown. Kung dagat dool-dool kag dagat, salom, pagguman, hawas, lingkod-lingkos, bye-bye, tanaw-tanaw, sige isip og mga kuan, dili ingon nato. So sa tinuod pa fulfilling yung kayo ang kinabuhing bukid may gala. Kamo mga nasa syudad, you're missing so much. Anya ang tigulang sa bukid dako kay diferensya kaysa tigulang sa syudad may gala. Maka-realize lang mo anak ko hapit na mo to na mo sa ospital pero may ba. Mingon mga pastila nga kisamira mo sa ospital ako pero may makita. Samot na kung doktor hospital, balay, hospital, balay. Kita na rin mo sa trabahoan na nga naman makita ang green, puro naman puti. Okay. 0917-127-9944, 60-year-old, stage 2 cancer. Humana opera humana pod kay mo, bawal ba sa bugat? Magkugos apo, karon di normal malibang. Wa ko kabalo kung sa cancer na imo. So, ibutang kung sa imong cancer kay di man ko kabalo. Kasi di po ko kabalo, bay ba kag laki. So, di ko kasulti sa imong di ka mga sa bugat o unsa ba. Kompleto day. Kay para day kung buhay. Para maka-suggest ko sa imong activities. 0907-115-4302 unsay mahitabo sa tao kung di makatulog panahon sa gabi. Please explain. Dako kayo. The only way mag-restructure, mag-ayo o mag-repair ang atong utok, matulog ta. Wala gay laing panahon. Nagmataga na mo, grabe kay aktibidades sa atong utok. Pag-repair sa mga nerve, paghimo sa ilang lawas sa nerve, pag-connect sa mga kuan, mahitabo na kung natulog mo. Kung wala mong katulog, di ba makita na inyo in 24 hours, groggy na mo. Apektado tanan mga senses. 48 hours, di na mo kaginawa, maglipong mo. 72 hours, di na mo katindog, luya na. Pag-abot ni mo og 4 days, ngawa kay katulog, tinuod yung ngawa yung katulog, di na kakaginawa. Hinay na, mo paspas na kayo mong kasing-kasing na dili ni siya ma-explain. Mo na may tago. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Good morning, Doc. Morning na. Masaya ato, Doy. Kuhan ko, Doc. 49 years old ko, Doc. Tapos? Tapos, ang akong kuhan, Doc, ang akong rayuma, Doc, is psoriatic arthritis. Okay, tapos? Doc, ang akong mga tulog, Doc, ba? Kaya murag na yung mga bugi, Doc, na tawag yung Doc ba? Uy. Dili na, Doc, wait mo yun ang kuhan, Doc? Mumintin ang kuhan, Doc? Ano po rin, Doc? Okay, dili man lang psoriatic arthritis ng imo. Kaya ang psoriatic arthritis, meaning, dili magbukol-bukol. Ang imo nagbukol-bukol man, dahil say uric acid component, gouty component sa imong arthritis. So Doc, pwede kayo, Doc, magduwa, Doc, ang psoriatic ang kuhan, Doc, daw, Doc? Oh, yes. Permi na siya hinoon. Permi hinoon na siya. Oh. Doc? Mao lagi na siya nga lisod kay magtambal og psoriatic arthritis at the same time gouty arthritis kay ang isa kailangan allopurinol, ang isa kailangan steroids. Di naunsa naman katawo na silumbagay ng tambal sa imong lawas. So Doc, gusto may akong inuman, Doc? Nagyud kay kuan gyud physician's advice ang imong doktor kuan yun na siya, sige yun na siya monitor sa imo kung saan itabo sa imo. Kay steroids may ginahataga na. Huwag may lain. Ang ginahatag sa ako, Doc, ginahatag, Doc, itong sa psoriatic, Doc, may katong pipirin nga 2.5 mg. Isa pa.
Ora do. Ano day, mawala day sa kuan sa usa tong isa ka tambal? Unsay brand ato? Metro, Metro ni dato. Basta, wala do, Peterin ang brand, ang name do. Pero mawala ang katang psoriasis nimo, wala mo padayon lang gyapon. Wala do. Good kay dili kay siya heavy nga steroids. Kay kung ang Pero dim, ang akong na problema no, kaya akong mga tudlo, naging mga bukol-bukol ba? nag-arthritis, gouty arthritis lagi ka. So sabayan na lang nimo. Sabayan nimo na siya og kuan. Sabayan gyud na nimo og allopurinol. Ito ang kwan, Dok, 300 mg, Dok. 300 milligrams para di na kainan og dangko. Wala dito. Once a day. Okay? Wala ko na ikuan, Dok. Wala ko na epekto, Dok. Wala pod kay 15 anyos na ko nagainom ana rin, gwapo lang mangyapon ko. Mga bata. Ako mo ingon sa imo nga wa gyud na say problema kay 15 anyos na ko ininom allopurinol every day. Amo na siya. Bisa ko na brand, Dok. Basta Allopurinol. Ang pinakabarato ana katong Rightmed kay tag 6 pesos lang. Okay. Sige, Dok. Salamat kayo, Dok. Salamat, Dok. God bless. Okay. Salamat, Dok. 0907-115-4302 unsay may tabo gibasa na ko ganyan tempa pila na orag Biblia naman na akong atubang may gala 0975-535-1261 Dok na ay toxic goiter dili ba pwede inject kan og anti-tetanus og anti-rabies pwede og ang anesthesia okay lang o dili salamat sa pagtubag. Ang toxic goiter, ang number 1 nga dili gyud ka matagan pag anesthesia sa imo, pre-anesthetic medication is muscle relaxants. Kung toxic ka. At the same time kung toxic ka dili ka pwede operahan. So ngano mag-anesthesia man ka? Dili pwede. I-iyo thyroid gyud sa gyud ka. I-normalize sa imong toxic nga dili ka toxic. Non-toxic ka mag-opera. Kay once nga operahan ka, nga toxic pagyapon ang imong level, magbaga na imong lawas doy. Sus in town kung makakita mo, kita na gyud mo impierno ba kay pula kayo ang pasyente, murang musiga ang mata, pula ka ang kuan pag init pa jud kayo nga usahay bubuan na mog ice noy. Liguan kanang tuwa sa operating room kay wa lagi mabantay. Wa mabantay nya toxic. Muinit na siya, maabot og 41, 42 degrees centigrade ang lawas. Matunaw, makita ni mo na magtunaw ang kuan may gara, magtunaw ang kayang tambok, magtulo-tulo. Sus, in town, horrible yung kayang ngawang ba. Unya, budlat na kayang mata, sungay na lang iwala ba. Why atik ba? Anak yun na siya, basta mali ang doktor, nag-ioperahan kag toxic goiter. 0936-9820-9649. Dok, unsay maayong tambal sa kamot ngan may katul o tunga sa mga tudlo. Depende na kung naa siya yung mga rashes, fungal infection, kung iba na pa kay scabies, kung unsay klase na diha ng katul imong kamot. Ayaw tuwa na nga madato ka o madaghan imong kwarta kay nangatol imong kamot, basigwa ka ng hugas. Prangka no. 0946-043-1584, 72-year-old, Panabo. Unsay tambal binhod lapalapa, abot sa mga BTS, ulo, murag binhod o lipong. Sus, intang kadakos problema ni Munoy. Dili din siya ordinaryo nga igo ra nako ka taga tabletas. Check up ka kay kuyaw-kuyaw ni siya. 0935-539-7489. Babae, 57-year-old. Sige ulo katol, tutunlan, walay plema. Na siguro kay sinusitis eh. Ipa-check up na sa ENT para sure lang, para makita kung sa mayo sa imo. 0910-858-3955, 39-year-old Davao. Kung sa'y pasabot sa hyperactive ang usa ka bata na edad 45 years old. Kung sa'y pasabot anang occupational therapy, agi bawat ibasa naman nato eh. 0910-858-3955, kung sa'y antibiotic
Nasamad bata 4 years old. 4 years 6 months gihugasan na og tubig ug gibutangan. Help us, doc. Thanks. Dili antibiotic tambala na day. Depende na kung na siya possible nga infection, mag-antibiotic siya. Pero ayaw na ibuo ninyong kuan ba? Himuon ninyong automatic nga masamad antibiotic. Dili na siya mao ba? Mali kay na siya gyud. Talagsa ra jud ko mohatag og antibiotic sa nasamad. Ang pag-review sa samad ba importante, dili ang antibiotics o antitetanus. 0940-580-3928. 68 female, sige inom allopurinol. Sa uric, pwede undangan na kay 10 months na ko nagainom. Wala. The moment nga ma-stop kag inom ng o allopurinol, manggawas na yung mga arthritis. Grabe. Grabe yun. 0951-259-9039. 50-year-old Bangkal Dino. Unsay tambal sa banhod ug mangulngultian. Kuto-kuto o magbikil, magsakit sa isa ka oras, mangihi, wala ko'y tulog, tarong. Ay. Naanay siya problema sa prostate ba? Na kung iba na, gallbladder stone. So, usahaw na nato na, di man na pwedeng matamata. Katanaw na sa doktor. 0997-442-5005, 31-year-old Davao del Sur. Ngano sige sakit hawak. 1 week na po. Nagsakit. Nangarsa siguro ka bugat day. Odoy. Ayaw lagi yung klimtog. Babae ba mo laki kay lisod. So, nangarsa siguro ka bugat o nikalit lang kang exercise. Mao na siyang nisakit imong likod. Kay bata pa ka kayo. 0930-278-6928. 69 lalaki turil. Kung sa'y tambal magsakit akong agtang. Murag hubog. Nakay sinusitis doy. I-check daw na siya noy kung nakay sinusitis. Halimbawa naman na kung tuwad ka, kay pag tuwad ni mo, musakit kayo imong agtang. Muna ang sinyales sa sinusitis. Usually, dili na siya maayo. Mangita lang yung paaging mugawas ang plema sa imong sinusitis para mo relief ang katungkan. Kaya may tabletas magpawala. Except sa bumbahan siya. Bumbahan. Nanay paagi sa ENT nga bumbahan tong sinuses para makuha tong plema sa sulod. So, ingani mga migala. Second wave naman sa COVID-19 karon. Makita ninyo unsa ka effective ang ipaghimo nato for the last 10 months. Makita ninyo. Kay kung wagin mo to sa kog exercise, what time mo? Wala gyud mo ka increase sa inyong immune system. 0995-691-3017. 67-year-old male, may diabetes, high blood, o paralyzed dili katulog kada kagabi. Unsa daw tambal pang patulog? Kung ingani ang sitwasyon nimo noy, mo inom pag yung pang pakatulog, nga hinay na kay imong kasing-kasing, kasi di ka kamata sa pangpatulog Mao gina usual gyud. Ngayon nga dili ko mo katulog pero nagkuha na. Nagmanok-manok kuno sa bunta og sa udto. Nakatulog mo. Kay kung wala kay paralysis, mulikaw-lakaw man ka. Kung na-paralyze na ka, naghang pag kay gibati sa may tabo nimo. Luya na kay imong kasing-kasing, yang painom mo pa jud kag pangpatulog, mali. Mao nang dili talag sa radyo kumahataw og pangpatulog na gila. Nalang gyud kung naay psychiatric problem. Depression, for example. Ay kumatag pero kay nga na depressed na kayo yung kasing-kasing nga i-depress pa yun yung samo sa pangpatulog. Mali. 0905-748-4456. Pila ka milligrams ang Imnon, allopurinol, sakit tuhod, 56 lalaki. 300 milligrams once a day. Forever. 0917-247-1415. 69-year-old female, Davao del Sur. Okay lang inom Centrum for adult. Anong oras dapat inumin ang vitamins? Salamat sa advance. Happy New Year. Ingani siya nang ang vitamin di kay balo mo tanaw grilo. Anytime na siya. So, kanilang mga essentials nga maintenance pang kasing-kasing, pang high blood, pang diabetes nga istrikto gyud na kaysa sa oras. Dili nimo siya balon-balinon gyud. 0907-321-777.
65, babae, 65-year-old, kulang sa dugo. Maayo ba ang pero sa kulang og dugo? Nga, diyon sa nimo pagkaibalo na, nga kulang kag dugo. Napaakan ka ni Dracula? Ha? Ayaw paghimo og diagnosis, patanaw sa ka sa doktor, kung ba mapa-examine kag dugo, CBC. Tanawon kung paano mo ka, anemic ba ka. Kay inyo ra ba ginabaliktad? Ang blood pressure hinyong anemic kay mubo. Wa makyapi. Ang blood pressure way labot sa anemic ha. Ang anemic way labot sa blood pressure. Anemic color sa imong dugo. Blood pressure. Naunsa man ang taon nga. Dok, anemic ko kay bubo akong blood pressure. Hay, ang taon. Niabot na ko 16 anyos og inistorya diri sa doktor sa kahanginan ba napagyapoy kuan ang blood pressure sa anemic. 0907-351-3371, 69-year-old, babae, mild stroke, nganong murag maumod, di sakit ulo, unya dugay makatulog. Taas pa imong blood pressure nimo na. Taas pa na imong blood pressure. So, ipa-monitor. 0933-403-9750, unsay tambal sige pangurog, kalawasan dili gyud katulog, dili mahimutang. Una-una, walay kusog. Usahay, mawala, memory. Pataka na lang istorya. Agoy! Kuha ni siya. Sinyalis sa Alzheimer's like. Sinyalis sa Alzheimer's. Pakita na siya doktor. So, what may panahon, may gala? Happy New Year. Wala na ugma. So, di na po ko mag-clinic ugma. Makita ta sa January 4. January 4 ang next na akong episode diri sa Doktor sa Kahanginan. Happy New Year o pag-ayo-ayo mo may gala. Kani ako moingon kani kung pag-ayo-ayo mo. Kato exercise. Dito mo atto puyo mo bukid. Kung di yun mo kapuyo og bukid, puyo sa inyong kwarto. Wala tayo lain yung protection sa atong lawas. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.